Super Fast Anthony Inzo sa Super Radio. Super Radio Balita sa Undong Tutok. Super Radio Balita sa Undong Tutok. Tunumanon sa labas ng mga balita dini sa ato uban sa mga Super Radio reporters. Mabati usab ninyo dinhi ang labing uwahing mga pangitabo sa bisan ding suok sa nasod binagi sa mga provincial reports. Super Radio Balita sa Undong Tutok. Ug karon aniya ang tibuok pwersa sa DYW's News and Public Affairs. Kabisayan, Mindanao, Pilipinas. Mga kapuso, kumustag mayong udto kaninyong tanan. Welcome sa Tulumanon Super Radio Balita sa Undong Tutok. Ako inyong kapuso, Super Fast Anthony Inzo sa Super Radio. ako'y mahatod. So lahang tudling og sa detalye sa itong mga balita. Dining adlaw karon nga Sabado, Pitsa 22 buwan sa Nobyembre tag 2025. Kumusta nga tanan nga nagpamati nining atong istasyon? Ang DYWS Super Radio GMA 999 kHz sa dial sa inyong mga radyo. Super Radio Balita sa Undong Tutok. Og karon sa itong mga headlines. Dini sa ato, 35 anyos nga motorista patay. Human nabanggaan o ambulansya ang iyang gimaneho nga motorsiklo. Super Radio Balita sa Undong Tutok. Samtang siyudad sa Mandaue nakadawat og 1 billion pesos kon 1.5 billion pesos nga commitment alang sa pagtukod og hospital og Mandaue City College campus. Super Radio Balita sa Undong Tutok. Di ay lalaki nga ni-rescue o gunom ka mga tao dito sa Liloan apan gitaktak siya ang trabaho gitanyagan og trabaho ni Governor Pamela Barry 4. Super Radio Balita sa Undong Tutok. Palitas kauluhan Ombudsman Crispin Rimulya. Wa kalimte ang isyu ni VP Sara Duterte. Super Radio Balita sa Undong Tutok. Samtang House Speaker Martin Romualdez gihimugatan nga limpyo ang iyang konsensya. Super Radio Balita sa Undong Tutok. Pagkatungulhang tudling sa itong mga balita, detalye nini, musunod, human lamang sa pipila ka mga pahinumdum. Super Radio Balita sa Undong Tutok. Super Radio Local News. Atong oras mga kapuso, alas 12:10 na. Ako gihapon si Superfast Anthony Inso. O karon sa detalye na sa itong mga balita. Dini sa ato patay ang usa ka 35 anyos nga lalaki human nga nabanggaan og ambulansya ang gimaneho nini nga motorsiklo dito sa MJ Cuenco Avenue, Barangay Careta, Dakbayan sa Sugbo natong Huwebes sa kadlawon. Ang biktima doon na 11 partner, residente sa Barangay Ermita ng Syudad. Base na sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit, kung TEU sa Cebu City Police Office, kung CCPO, ang motorsiklo o ambulansya nagbiyahe sa managlahi nga direksyon. Base sa CCTV footage nga nakuha sa kapolisan, ang motorsiklo gikan sa Barangay Careta o paingon nga mulabang sa crossing sa Hipodromo Road, samtang ang ambulansya gikan sa Barangay Hipodromo o paingon nga muliko ngadto sa pawalang nga bahin sa A. Soriano Street. Nasayran nga nakastop signal ang habig sa ambulansya. Apan, pagliko sa ambulansya, nakasugat nini ang motorsiklo. Ni minor pa ang motorsiklo sa iyang pagpadagan, apan nisikit na ang dung sa motorsiklo ngadto na sa kilid sa ambulansya.
Tungod sa impact, nalagpot paingon sa karsada ang driver sa motorsiklo. Gisusi pa sa driver sa ambulansya ang biktima. Apan nibalik ra sab kini og sakay sa ambulansya og nipasutoy sa pagpadagan. Laing motorista ang nihunong. Gatos biktima og dadon unta kini sa tambalanan. Apan nibalibad ang biktima. Apan pagkalas 3 sa hapon, kagahapong adlaw, nasuta na lang sa kapulisan nga namatay ang maong motorista. Sa kasamtangan, padayon pang gipangitas kapulisan ang ambulansya ug ang driver ni ini. Super Radyo, balita sa Utong Tutok. Alas 12:12 na. Samtang nakadawat og kapin sa 1 billion pesos nga funding ang kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi gikan sa mga magbabalaod alang sa pagtukod og mga moderno nga city hospital ingon man ang bagong Mandawi City College Campus. Batod ni Mayor Tadeo Jonque Oano nga nakadawat siyang impormasyon bahin na sa gihatag nga commitment nga mobalor sa 1.5 billion pesos human sa gihimong pagduaw nini ngadto sa Senado. Nasayran nga ang duha ka mga proyekto gitakda nga magsugod sa unang quarter sa sunod nga tuig. Ang tambalanan nga tukuron do na kini 257 ka bed capacity o gibanabana nga mobalor sa 800 million ngadto na sa 1 billion pesos ang kantidad nini. Din lakip na nga gitagan-an ang mga ekipo sa maong nga tambalanan. Ipasalig hinoon sa mayor nga magpabiling bukas ang existing nga tambalanan samtang gihimo ang pagtukod sa bagong ospital. Siradan lang ang existing nga tambalanan kung mamahimo ng operational ang bagong pasilidad katukuron sa susama nga compound. Gibana-bana nga mulanat sa duha ngadto na sa tulo ka mga tuig ang pagtukod nini samtang ang bagong Mandawi City College Campus tukuron ngadto sa Norquist Park dito sa Barangay Luok nga dunay 7 ka mga andana nga building nga mobalor og 500 million pesos. Nasayran nga gitinguha sa syudad ang pagtukod og bag-ong campus sa Mandawi City College gumikan sa pagsaka na sa mga enrollees ni ini. Super Radyo, balita sa Utong Tutok. Alas 12:14 na. Samtang sa pikas bahin gitanyagan og trabaho ni Cebu Governor Pamela Barrecuatro kantong wing van driver nga nihimo og bayanihon nga buhat atol sa nasinati nga pagbaha dito sa Barangay Kotkot, lungsod sa Liloan tungod sa bagyong Tino. Nasayran nga nag-viral ang video ni Francis Anthony Narvasa di initabang kini sa mga dabahaan. Naikaban sa unom ka mga tao ang iyang naluwas. Humaan nga iyang gibabagan o gibabag ang iyang gimaneho nga wing van sa baha. Apan taliwa siyang bayanihon na nga buhat. Si Narvasa ang gitaktak sa trabaho sa iyang kompanya nga iyang gialagaran gumikas paggamit nini sa wing van. Tungod nini gitanyagan sa gobernadora si Narvasa og trabaho isip driver sa Kapitolyo. Super Radyo, balita sa Utong Tutok. Super Radio Report. Sa tungod na Super Radio Report, ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ingon man ang dole maghiusa alang na sa pagtanyag og trabaho ngadto sa katawhan. Atong paminawon kompletong detalyes maong balita. Alan Mahal sa Super Radyo. Yes, Super Alan, pasok! Giparigon sa kamanan sa Agbaso kung pinagi sa strengthening employment pathways sa pinagi sa Department of Labor and Employment dinalo na usa ka memorandum of agreement gipirmahan ang naisgutan nga buhatan sa Job Placement Office apil na ni ang University of Cebu dinhi mismo sa lakabayan pinasikan usab sa matud pa alignment sa Republic Act 10691 sa Department of Labor Guidelines. Pinagi ni ang UP Cebu man ang W7 o ang Cebu City Government ang mopatuman sa nasgutan nga deployment o pag-hire o mga trabaho pinag-iusap sa buhatan sa DMDP sa piso in collaboration sa nagkain ng mga insya pinag-isap pag-implementar sa Employment Facilitation Program pag-enhance sa
labor market information dissemination, iguman pag-provide sa comprehensive job placement services, din ang nasigutan ng kasabutan, supportive gini inclusive sustainable deployment effort alang mismo sa youth sector, din mismo sa dakbayan sa Sugbo. Ako sa Ramahayat sa Jimmy Super Radio DYWS, dapat ito. Super Radio, balita sa Udtong Tutok. Dagang salamat Super Alan samtang sa pikas bahin. Di ay armado dito sa Argao na sikop o gain quest. Atong paminawang kompletong detalye sa mga balita. Lloyd Suarez sa Super Radio. Yan Super Lloyd, pasok! Gikihada sa Argao Regional Trial Court o Gaso Kalapasan sa Republic Act 10591 kung illegal possession of firearms and ammunition ang nasikop nga si alias Jason kinsa nadakpan kini sa may Usmad Argao nga nagtinir og usa ka caliber .38 revolver og dunay mga buhing mga bala. Si Fiscal Marlatilio nga may nag-inquest rekomendar og 120,000 ka pesos alang sa iyang temporaryong kagawasan. Kini si Lloyd Suarez sa Jimmy Super Radio DYWS, dapat totoo. Super Radio, balita sa Udtong Tutok. Samtang sadya ug hapsay. Ingon man malinawon ang kinatabukan nga kasaulugan sa kapistahan sa Berhen sa Regla sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Norman Mendoza sa Super Radio. Yes, Super Norman, pasok! Hapsay malinawon og sadya ang mga nahimong kalihukan o kalingawan diya sa syudad sa Lapu-Lapu nunod sa sa ulog sa ilahang kapistahan sa Berhen sa Regla kagahapong adlaw ang mga tao ang mihugop usab kagabi diya sa may Hoops Dome sa pagtanaw sa usa ka dakong konsyerto nga perform usab sa Sweet Notes. Ang mga kalihukan naglakip usab sa koronasyon sa Prince and Princess o ingon man ang binibining Lapu-Lapu 2025. Mato pa ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres nga malinawon og hapsay ang ilahang monitoring sa kapulisan o dunay pipila lang ka mga gagmay nga problema sama sa mga nawadan o mga butang o dunay mga nakuutan apan malinawon sa kinitibuk-an ang ilahang monitoring sa syudad. Kini Super Norman Mendoza sa GMA Super Radio DYWS, dapat totoo. Super Radio, balita sa Udtong Tutok. Super Radio, balita sa Udtong Tutok. Super Radio, National News. Alas 12:21 na. Mga balita gikan sa kauluhan. Gihimugatan ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla nga wala niya makalimte ang unang plano nini nga imbestigahan ang mga isgutanan kabahin na kang VP Sara Duterte. Sa ka-interview suma ni Remulla nga nakafocus pa lang siya karon sa issue sa flood control nga mga proyekto apan iya ra usab nga balikan ang maong issue. Suma nini nga dili niya buot nga mag-usik-usik og oras. Ilabi na nga impeachable officer si VP Sara. Hinungdan nga mas maayo nga sa impeachment court una tukion ang mga reklamo batok nini. Ang mga matigom nga mga impormasyon sa impeachment court ang mahimo usab nga pangayuon sa ombudsman isip kabahin sa iyang mandato. Samtang pabilin nga committed si Remulla sa paggukod og pag-imbestigar sa mga o sa tanan nga may kalambigitan sa korupsyon. Super Radio, balita sa Udtong Tutok. Alas 12:22. Samtang gibaliwa ra ni kanhi House Speaker Martin Romualdez ang pagkalambigit kaniya o paglambigit kaniya sa anomalya sa flood control projects. Suma nini nga nagpabiling limpyo ang iyang konsensya bisan og gilambigit siya sa Independent Commission for Infrastructure kun ICI. Gipasigarbo nini nga voluntaryo niyang giatubang ang mga investigador o gitugya na lang niya ngadto sa ombudsman ang tanan. Suma sa iyang abogado nga si Attorney Ade Fajardo
nga gipadayon gihapon nini ang iyang trabaho isip Leyte representative. Super Radio. Balita sa Udtong Tutok. Super Radio. Weather News. Atong oras mga kapuso, alas 12:23 na. Ning puntuha. Ato sang sayro na to ang update sa lakat sa panahon sa musunod nga 24 oras. Ato ikaw ba natong weather specialist gikas pagasamagtan? Ma'am Janina Marty, good afternoon. Good afternoon, sir. O sa itong mga sukinti paminaw matong latest weather update. Ang shear line ang padayon nakapektar din ha sa may siglakang bahin sa Northern Luzon o kining northeast monsoon naman sa nabiling bahin sa Northern Luzon. Samtang kining Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nagpasalada karon sa katibok-ang Mindanao ug Palawan. Dinhi sa Kabisayaan kining easterlies gihapon ang nakapektar sa atua o for the next 24 hours expect lang gihapon kita aning generally fair weather nga nalay chance sa mga patak-patak nga pagulan pagpanugdog og kilat. Wa pud kita active na gale warning dinhi sa Visayas, maong makasinati kita og kasarangan na hangin na magumikan sa minang sidlakan di natong kadagatan na asa kasarangan ang mga pagbalod. Dinhi sa Sugbo atong kadagatan kay motaog unya alas 12:54 sa hapon ug muhunas kini unya sa alas 5:01 sa hapon. Temperatura nato kay magduwa kini sa 25 ngadto na sa 32 degrees centigrado ug atong haring adlaw kay mosalop unya alas 5:18 sa hapon. Ug matong latest weather update gikan diri sa buhatan sa DOST Pagasamaktan kini si Janina Marte mayong hapon ug daghang salamat. Super Radio. Balita sa Udtong Tutok. Ang report ni Janina Marte gikas Pagasamaktan may hingpit nga nitapos karon sa atong talumanon. Super Radio. Balita sa Udtong Tutok. Apan sa lipa ko hingpit nga manamilit. Ako na balikan ng mga headlines. Dini sa ato, 35 anyos nga motorista patay. Human nabanggaan o ambulansya ang iyang gimaneho nga motorsiklo. Super Radio. Balita sa Udtong Tutok. Samtang ang syudad sa Mandaue nagkadawat og 1.5 billion pesos nga commitment alang nas pagtukod og hospital og Mandaue City College Campus. Super Radio. Balita sa Udtong Tutok. Di ay lalaki nga nirescue og unom ka mga tao didto sa Luan. Gitanyagan og trabaho ni Governor Pamela Bari 4. Super Radio. Balita sa Udtong Tutok. Mga balita gikan sa kauluhan, ang ombudsman nga si Crispin Rimulya wa kalimte ang isyo ni Vice President Sara Duterte. Super Radio. Balita sa Udtong Tutok. Samtang House Speaker Martin Romualdez gihimugatan nga limpyo ang iyang konsensya. Super Radio. Balita sa Udtong Tutok. May hapon dahil nga tagang Saldivar Analin, nagtanaw karon sa tuwang tulumanon. Salamat kayo sa itong Facebook Live mga suking nga tigpaminaw niya. Good afternoon po. Ito sa uban nga nagtanaw karon sa tuwang tulumanon. Labi na. Ito kang Eugenio Boy Tagsik og ni Alma Badina Sanchez. Salamat kayo sa inyong pagtanaw karon sa tuwang Facebook Live. Why tayo oras o panahon natangin ninyo mga kapuso atong musunod nga mga tulumanon atong mga drama sa DYWS sa ato ang kahaponon nining adlaw karon nga Sabado. Ingon man na ang uban pa nato nga mga news and public affairs program ning atong adlaw nga Sabado. Sangan sa kinatibukang pwersa sa DYWS sa Radio Cebu. Pinagi sa itong master control Charlie Mongaya sa itong transmitter site, Franklin Lagos naman sa ito ang program director Algina Bakita, station manager Kate Matos Cortez. Ako na lang yung kapuso sa Perfat Anthony Inso, manamilit dahil kaninyo pinagis pagingon dalaygo ng Diyos. Mayong hapon Pilipinas, dapat totoo. Inyo
inyong nabati ang Super Radio Balita sa Undong Tutok.